Nagpagawas sa ilang kadismaya ang mga Leaders Homeowners Association sa nagkalain-laing barangay sa dakbayan sa Cagayan de Oro human nga daghan sila ug mga yangungo nga wala nahatagan og pagtagad. Matod ni Jocelyn Alciso sa Pagkatpat Homeowners Association nga problemado sila human gidemolish sa kasamtangang administrasyon ang ilang mga stall nga kaniadto gipatukod ni kanhi Mayor Oscar Moreno. Nagiplastar minimo Mayor Moreno diya sa among talipapa nga 13 ka stall. Sakit kaayo sa akong dughan. Hantod karon dili mapapas sa akong kasing-kasing nga giplastar mi dina nga 13 ka stall. Dako kay akong gasto dina nga among kaugalingon. Nga sa una nga administration nimo Mayor nga giplastar mi nga i-maintain lang ang kalimpyo o kahapsay o ang peace and order diya sa among community. Pero wala handuma Mayor. Sakit sa kong kasing-kasing hantod karon dili ka na mapapas nako kay wala ako magdahom. Nga karon nga administration wala ko magdahom nga isang siglap lang 1 week lang gidemolish kami. Mo nang Gipaabot usab ni Fe Pagutayaw sa GK Village sa Kalaanan nga wala sila'y tubig ug dihang-hangyo sila sa City Hall. Walay tubig nga mao'y pinakaunang problema nga niabot kanila. Nagtuoy kini nga tungod sa dagang tarpaulin ni Congressman Lordan Swan sa dapit. Mao'y rason walay programa ug serbisyo niabot kanila. Ang nahitabo sa among tubig kay na murag nahimo na siyang politikal. Gani wala nagliter mi sa syudad, wala mi giatiman tungod kay sa signage ni Kong nga gipamutang sa mua. Gihimo na gyud ning political. Gani wala gyud pinatagaan Kong. Dayon mo tong nagliter mi sa imuhang opisina tuod man natagaan gyud mig tubig dito in Sigida. Dako kay may pasalamat sa inyo ko. Tabangan mi sa amo ang transportasyon kay grabe gyud kalisod. Dili mi basta-basta kanaog sa syudad kung wala mi 200 back and forth yun. Lisod kay tanan o lisod gid kay tanan labi na kanang walay mga trabaho, wala mi livelihood nga gi kuan dito Mayor, wala mi livelihood nga gihatag. Grabe gid kalisod. Munang ang mga unit karon gipangransak na, gipamaligya na tungod sa kawadon. Munang makaingon gid ko Mayor nga grabe gid ang politika maski tubig. Wala isa ka bulan mi Mayor, wala mi tubig. Wala gid mi giatiman tungod aning signage ni Kong nga gipamutang sa balay. Lakip gipaabot usab sa Sunrise Village sa Mambuaya ang ilang titulo sa yuta ug yun man ang development sa ilang lugar. Diyang nabati kini ni Congressman Lordan Swan sa 1st District sa Cagayan de Oro, iyang gipasalig nga magbutang og solar water system sa dapit. Kung kana tong panubig, pa-check nato basig pwede ta makabutang og solar water system dato dapit. Mo man akong danggo sa akong second term pohon nga daghan mga solar water system mga akong ipangtaod diri sa District 1 kunya so kana tubig mo ito. Samtang si kanhi Mayor Oscar Moreno niingon nga dili lang talipapa ang itukod sa kalaanan ug pagatpat apan usa ka merkado. Talipapa sa kang Ruby. Abi mo Ruby ang kuan diya buhat kita merkado diya sa Kalaanan. Buhat kita merkado. Dili lang talipapa, merkado gyud. Ato ginakita ko ba kayong Kalaanan. Mo sanay akong plano sa pamalihi. Pamalihi ato nang buhatan og merkado ato sa buhatan simbahan. Now kining sa Kalaanan daghan biya na kayo. Pila na diya mga 20 ka relocation projects no. Natay usa ka high school, PN Roa National High School, natay usa ka elementary, nadintay mga child development centers, no? Kini na butang og child. Kini atol sa nagpadayon nga paghinabi serye ni CDO former Mayor Oscar Moreno nga unang gipamati ang iyang yangungo sa mangingisda nga gisundan sa IPs ulumad, mga kababayenan og ning uwahi ang mga homeowners leaders. Mao kadto atong nahipos nga balita alang sa lokal kini si Miss Steph Berganyo sa Miss Radio
Mu balita, mu alagad, mulingaw.